naghahandog ng Hi guys, good morning. It's me again, Junjun's TV, and niyataron sa Mayana with Florame Boholana, Dwight, Rosalie Mayora, si Johnny Mark Burato, ug si Jerome Sala. Di ba na Jerome Sala ha? Libres. So namin sa Mayana Mall Organic Farm with the guys, with the trops, and of course my ijaan Florame Boholana. Hi guys, good morning Here. to all of you. Here in my house. Yes, them Florame Boholana is real. Purame. Yes. Like kabadyo. Basta kay alo ay kabadyo mo dyan. Wala gina nagudjud og pajag. Wa gibilin mo nay kapiangas kabadyo mo, kabadyo kanina. Uinan. Ojo pag kabadyo mo yung pasak dyan mo. Mangugat Ha? ang baji. Ha? Kadiwa Kasi mo. kabado mangugat. Ag kabadyo may pasak dyan mo, i-treat sa pagkabadyo. Simpatiran pa lamang ko namura. Oy. Diyan ko. Uy, grabe ka nay. Ang kabadyong may bangs. Ang kabadyong may bangs. Mura lagi si Kita yung dito nagtrabaho sa Bonjo. Sana all. Sana all. Pakain-kain lang ng grass, walang problema. Kay buwak, nanguwag-uwak din ako. Ano may bisag-biso? Arigato. Purame, bye-bye, Purame. Ato na ni Johot da sa linim eh. Wa kanila hot na dito. Batasan. Ako tayo mo entrance da. Sida din entrance. Wa, medyo kay gisalinan ka. Gisalinan me. Pamangginan sa linim eh. Gigi ko ninitan mo ka dito. Ano ba nang ipang pangan? Ano nga to? Uy, kuhan man eh. Tambaw man ako, tambaw o bugahat. Kalingap ng Taglusintos. Tawalinga tong sila ay. Gabi. Ato ra bagdahon nga ni. Di, mayor. Ilain nyo, pagtsagan. Carla. Di apo. Jama-jama po kita. Doon, dahil sa kilin, John. Oh, gagmay mura manag Mura sila mga plastic. mura managkuting tanawa. Pero pa guys, uy. Uy, purame. Uy, ginawa ko ting. Tanawa. Tanawa ginawa ko. Uy, 20 mil. Kalibang naman na nani. Masa ni? 20 mil man eh. Di magod pagkatagsara man gud eh. Please don't touch. Gamay man yan. Karipod. Na, 7.5. Cardboard. Uy, nara ba ko'y cardboard? Mahalin dito ko. Wala mura lagi dyan ka ng mustasa. Gamay pa tong ako nga ni purame. Padak ka kairong mahalig sa timil. 5 mil, ray mo. Dali mo. Halig. Modi kang lulabiti. 5 mil. Kung kayo po, di po sa isang mahalig. Oh, champion man to. Lagi. Ano ka ito mga kaban? Abaw ka asara to. Kinipas yung John. Kasi may pasyon. Hoy, itlog managuan, unggoy. Di, Ito ra baguban. di man guna dua-duaan ra man guna sa tuas sa dani. Ganti kay display. Oo. Di, mahal ang pasyon. Uy, patasa pa naman. Naman Hala, dagana dyan o. Pasyon pro po. na Kurang bitay. horseback ride. Basi na ipantat dani purame. Kanawa, kasi may pantatanan. Basi magka... Nay wudyo-wudyo. Oy, tanawa.
Ilang markot na. Caladium. Ano yung Caladium? Strawberry farm. Pwede mga buwak marami. Santisiam, ginoo ko ng mga ay, Dosmil, Justa, Choco Cardinal, sane? Gloriosum, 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 Igosum, Kasi pala eh. Gloriosum, kari Igosum. Kuya mo ni. Uy, Dusmil, ani? Hala, nga ni, natong ako parami, nga ni nagkarak ah. Kamao ka mo. 2.5. Sa pinalit ito na hog 250. Gamay pa, naning dako na ron. Ang dako, ali ko mong ginanong dikit dyan mo quiet mo. Ha? Onsa? Naibaboy nga has? Baboy siya pero idang ikot na. O yala, mao, tamanig naong. Kane si Ja. Dako, alagid na. Ay, butakaw ni si Ja. Baho. Kasi kaya hangkabon sa ito na. Mo na buyahas, guys. Kani normal running Bisaya. Kuan din sa Bisaya nga Kane baboy. ilang breeder. Pero bako sa ano ko. Diya po, daghan po rami. Mga baboy ramo. Huy, di grabe. Huy! Agi dahang ipon. Sa lingasag. Hala! Huy, wa man ni nagpako. Uy, mamasang ka nagpapako. Niya ko takas ilas doktor. Sinchis. Oo, Jed, mamasang ka sa dental clinic. Oo. Nang duso na may mga ipon, okay. Lagi sa ilong. Napay mong ilong naghungag. Uy, di lang ipon nito na nagkikit-kit. Halalay nun. Ngipon lagi na naning. Oh. Niya to takas ilas ko. Sinchis. Dental clinics. Naanak na himutang sa poblasyon Alicia Bohol. Curious ko, di ka ko. Hello, Purumi. Uy, Jack, ato pa. Lain nun. Tikas, balik ito. May awot. Baga, ang pag-ibo ko. Hani namin dani, marami namin. Agko ano na. Agi strawberry. Kani ba kung sila nun? Di. Litos na eh. Litos, ang iba bawal ko. Litos. Ito sa, pagkanita na ba ko Hala, aron daghanag bunga ilang sili o sa kapunuan. Ha? Kuya wa. Da magbura, pastilan Ginoo ko. Ni magbaboy. Lain naman, bread. Muna mo. Hindi ka kalakaw. Di. Kalakaw. Muna po ng istorya wa mo din. It's a brante. It's a bra kagawang kamera wa mo din. Dahil na rasugod. Sige. It's a brante. Hoy, ahito man ilang mga buwak na. Hahiton. Ahito. Naman lagi ko, Ros. Dahil naman ko nagpalansang. Uy, naibiwat sing dari di ah. Tinoon. So guys, gumikan sa kahangat. Kay tok-tok ka mong Katis, 200. Ha? 200 katis. Lakto. Ikatlo niya magpunta. Hoy, nanay. Katis, 200. Kaya ito may kabayan. Bawal kay wa may kabayot.
naman na gina ang pagkaon. 200 na kayo, may rice yan. Saan? Ay, Eli, makalaglig na to. Hindi, kung ba rin hindi man bumili, kung ba rin bumili, ore. Bumalik ko rin, ubas. Hanggang sa muli. Babalik agad ang batibot. Ay, bago na po nilang kuhan. Kuy. Baboy, baka dali kuwan, dragon fruit. Arabia, ba dragon fruit? Mag-inom pa yan eh. Siyoy! Hindi, tingnan ko na kayo pa natin, ha? Tapos pa na, duka na. Uy, kamo, lingkuran na ginatungtunganan. Kaysa na yung matungtong mo, purame? Mayura? Guys, na sila eh. Kaob. Kaob. Lantay. Udog-udog. Lantay, udog-udog. Talaga ikaw sa ibabaw. Hi, view, dik. Sa ibabaw dito. Dik-dik. Namot ko silang baboy kay ning siliw nagngipon. Salingasag man to. Sa lingasag, wato katuon og dental clinic. Ningato pa to sila Sanchez kanang sa. Kuya wara ba to maopera og ngipon si Kuan? Doc Ed. Maadong pagka-hulman ni Ruth? Wapo pa doon, bright pa doon. At ako na siya. Minjo ano naraman na? Yes. Ikaw ko kamo sa clinic, tapos nga naging si Mama dito rin ako. Oh, kay di man taga din eh isang Kuan. Wow, may signal. Tingin mo, Lord. Ano mo, John? Agahong usay nga danang schedule karon December. December? Oh, malami na niyong ipin. Operahan man ko na ni kanang hakaan kaning dugo man ko na kuan stock up sa hong ipon. Abi ko pas pa na. Di dugo ni disikhan ni. Abi ko pas pa na nga ito. Namasakit. Among kontra kay mga pare. Varsity man ko sa una. Kuha na ni mo sa mga fingers ni mo. Variety show. A few moments later. Guys, uli nami. Nahuman nami. Hanggang sa muli, B1. Yang uli ng mga magprosesyon. So guys, daghang salamat sa kanunay suporta. And I thank you. Meanwhile, Darag kabado. Nge. Kabayong may bangs. Kapalang ko lang ko sa taglisin. Wala na may hug. Darag marag kabadoon. Uy, bastos. Kita ko ba ini? Ay, upos na na. Loko. Loko. Kabayong may bangs. Tara. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight.
ready to explore right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear.